Hello Libra, welcome sa imo weekly reading for February. Karon tunga-tunga sa February. Kumusta man mo? Ako si Polestar. Dugay-dugay pud ko wala ka weekly reading sa imo. Now, sa imo Polestar, ako nakita first draw na ko sa imong card, mao ni siya ang moon, right? Nakita na ko diri na ay mga butang na sa karon na ay mga nahitabo surrounding you nga dili nimo kontrolado, alright? Tapos naghuna-huna ka kung unsay imong paagi para ma-solve na siya, especially kung bahin ni siya sa gugma, right? Medyo na ay mga kaguol kay naa man ni siya ang moon um, sa gabii. ah Sige ka gahuna-huna, bahin sa imong special someone diri nga kung kinsa man imong special someone. Imong special someone karon nga semana is the King of Swords, right? Kini siya, ganahan ni siya og kuan, kanang ang iyang focus right now is kung unsay maayo para sa tanan. Right? Dili ni siya focus karon sa gugma. Wala ni siya time siguro sa imuha. Dili ako sure kung makatawag ni siya, maka-call sa imuha. Um, ang iya karon ah karon nga semana di kay mo magkasinabot ani. Okay? Because emotionally sensitive kay ka, na kay gusto buhaton, na kay gusto matuman karon semana pero dili na siya ganahan. Ana gani. Wala ko nakita nga previous nga mga away-away pero karon basi naa. Right? Karon nga semana. So beware lang gyud. Kay ang para sa inyong relationship is the Knight of Pentacles. Right? Walay movement ang inyong relationship karon, busy siya, lahi iyang gi-focus karon nga semana, ikaw pud lahi imong focus. Okay? Ikaw medyo na kay problema karon, no? Um, naa kay Queen of Cups, tapos Ace of Wands, tapos Ace of Swords. Right? Na kay mga gusto makabot karon nga semana, siguro bahin sa business or bahin sa imong self kung gusto na mo na ay mga project na imong gusto sugdan karon. Kay mauna siya ang imong focus pod, matuman man na siya kay naa man ang Ace of Swords and Ace of Wands na ay will ug naapoy way. Right? Kay balo ka unsaon ang mga paraan na ideas, ug nako isa ka tawo kung dili man kung ikaw ang makatabang ani. Okay? Probably usa ka babae ang motabang sa imuha. Anang ako lamang kay na reverse man gud mo siya. So naay mga problema karon sa kung mga dili kadit mo dili mo kasinabot. Pero naapod ko'y nakuanan dinhi nga bas hindi mo mag-abot karong semana wala mo time or di mo magkita. Ana gani kay naka-reverse pud siya kaning Emperor. Okay? Na ako'y nakita usa ka babae, usa ka lalaki, pero naay gugma sa naay gugma pero walay time. Okay? Naasad mo'y mga ah tan-aw nato unsa man siya kuan mga project siguro. Kay mao man na siya imong ginahuna-huna kamong duha. Ah, siguro dapat may mga planong duha bahin sa kwarta. Right? Okay. Two of Pentacles and King of Pentacles. Daghan kayo. Daghan man ni siyang nag-involve ka rin mga tao sa inyong kinabuhi. Tawa, sa kalalaki, sa babae. Right? This could be a third party. Karon bahin sa imuha kung babae ka nga Libra, siguro na ay duha ka suitors, duha ka lalaki nga interesado sa imuha. Naglibog ka kung kinsay.
piliun sa ilaha. Kung naaman, na ay gugma, na ay will, could. Right? Attractive kay ka nga karong simanaha. Okay? Na maayo bahin sa love, especially ng February 14 ka Sunday. Alright? Bahin sa pero nag-focus food ka o kuan naman asa ka makapaagi karon determinado kay ka kay kuan mo siya na emperor of queen of cups sa balay caring sensible na ay security ang balay maayo ang panginabuhi karon o gusto pa nimo og daghan nga maabot nga kwarta mo na inyo siyang ginaplano karon. Pero naasad ko nakita sa mga singles diha na ay moabot duha ka lalaki para sa imuha na mo offer sa imuha og intention pero dili na siya relationship. Right? So unsay atong paaboton sunod nga mga let's draw sa imong quantum. Alright. May sad na pag-abot og February 14 na kay ka date ani karong February dili gid ang imong love life okay na upat na ay conflict. Alright? Possible gid ni siya this week. And discovery. Okay? Ang conflict o discovery, magawas na siyang discovery, kaya kayo ma-discover na something about your partner. Okay? Mga qualities, personalities sa imong partner, o mga talents po na magawa tungod lamang aning conflict. Okay? Tapos, kung unsa may kulang sa imuha karon like money, imo na siyang ma-discover this week. Okay? Consciousness of lack ang imong pagka ma-learn nimo kung unsay kulang sa imong kinabuhi, okay? And then makabot lang nimo ang peace. Okay? Peace of mind, peace sa imong balay. Okay? This is a good sign for you this week. Alright? This is all I have for you. Libra, salamat kaayo sa pagtanaw. I'll see you sunod sa imong weekly reading. Bye and happy Valentine's.